Governor Gwen Garcia mitataw nga gipanalipdan lang sa probinsya ang interes sa mga Sugbuanon kalabot sa isyo sa Dolomites dito sa lungsod sa Alcoy. Busa paninglong yun sa probinsya ang tulubagon sa kumpanya. Ano yung report? Apan nangita kog igong kusog nga moatubang ninyong tanan. Kay kabahin na ni sa Sugbo ug mga Sugboanon. Panalipdan nako. Sa tibuok na kong kasing-kasing ang Sugbo ug mga Sugboanon. Giklaro ni Governor Gwen Garcia nga dili ang mining operation ang gipahunong sa iyahang gipakanaog nga executive order kundi ang local o domestic sale sa minerales nga gikuha sa mining company. Ang mining company 14 na katuig nga nag-export og dolomite sa Japan ug Korea nga mao'y lehitimo niining operasyon ug wa kinihilabti sa probinsya. Apan nagpahigayon na usab ang kumpanya og domestic sale diin gi-convert ang dolomites ngadto sa sand and gravel sama sa gigamit dito sa Manila Bay. Wa kini magbayad sa lalawigan ug wa usab kuno gani makakuha og bahin ang lungsod sa Alcoy. Gipasusi na sa probinsya ang violation og tulubagon ug andam ang kapitulyo sa pagdala niini sa korte. I am not issuing a CDO against their existing operations as mandated by their MPSA and as has been going on for the past 40 years. Gipanghimugatan sa gobernador nga buot niyang mapanalipdan ang kinabuhi sa katawhan aron dili na masubli pa ang nahitabong trahedya sama sa dakbayan sa Naga. Gihulagway sa gobernador nga daw bugal-bugal ang gihimo sa kumpanya nga nabisto lang dihang nibuto ang isyu sa Manila Bay. Aduna na 7,000 metric tons nga nayabo sa Manila Bay human nahatagan og ore transport permit sa MGB-7. Apan gipugan pinagi sa cease and desist order ang laing 10.5 metric tons nga dad-o na unta sa Manila Bay. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.